Hayan, maapas na sa Cordova Public College ang usa sa mga rekisito aron hingpit nga maila-isip higher education institution human gi-aprobahan sa Konseho ang 27.5 million annual budget sa tunghaan. Siluan meron dina sa report. Appropriating the amount of 27,500,000 pesos for the operational budget of the Cordova Public College for calendar year 2022 is approved. Nauyunan sa Konseho sa lungsod sa Cordova kaganihang buntag nga aprubahan na ang 27,500,000 nga operational budget sa Cordova Public College. Bisan pa man kung padayon panilang gituki ang 2022 annual budget sa lungsod. Gipasabot ni Konsehal Cesar Didoy Suwan nga tungod kay usa ka economic enterprise ang Cordova Public College, mamahimurang mauna ang pagpasar sa operational budget sa tunghaan. Nalakip sa 27,500,000 nga budget ang gahin alang sa plantilla position sa college administrator, guidance counselor ug nurse. Ang Commission on Higher Education mihatag na lang kutob sa Mayo 13 sa pagkumplay sa mga rekisito. Ang pagduso sa mga appointment paper sa mga mandatory plantilla positions mauna lang ang kuwang sa Cordova Public College aron hingpit silang maila-isip higher education institution ug padayong ma-enjoy sa mga tinunan ang libreng tuition fee. Dako ang possibility nga makaabot jud ta sa atong deadline because there was already an ordinance made for the appropriation approval of the budget sa CPC. So dili na siya kinahanglan nga samukon pa with the general fund or any other budget sa ato nga munisipyo. Kay naa naman gibuhat naman ang udaan nga as an economic enterprise. Matod ni Vice Mayor Simhil Dino Sitoy nga labing unang higayon kining nauna pagpasar ang appropriation budget sa tunghaan. Akong ipa-record nga mauna nga pwede ra day ko no. We are just basing on the katong report sa ato ang budget officer. Samtang ubos sa lagda, gihatagan ang Konseho og 90 ka adlaw sa pagsulod sa tuig 2022 sa pagtuki ug pagpasar sa 2022 annual budget. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.